Karon, tun-an nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang mga tinago may tungod sa paghari sa Dios ug ni Kristo. Atong ablihan ang ebanghelyo sa Matthew chapter 13. Sa Matthew chapter 13 verse 11 kini naisulat, si Jesus mitubag, ang mga tinago may tungod sa paghari sa Dios gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. Kaya ang adunay na iya, dugangan pa inuon, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tao nga, walay nahot, bisan ang gamay nga naa kaniya, kwaon pagyud. Si Jesus nagisgot kanato bahin ni atong naibalo sa mga tinago may tungod sa paghari sa Dios ug ni atong wala. Taliwala sa dagang mga tinago, adunay usa ka tinago nga kinahanglan natong masayran karon. Kini mao ang pagkaamgo sa misteryo sa Dios nga mao si Kristo. Atong ablihan ang libro sa Colossians chapter 2 verse 2. Chapter 2 verse 2. Gihimo ko kini aron madasig sila nga mahugpong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan nga ikahatag sa matuod nga kaybalo. Sa ingon, masayran nila, unsa may ilang masayran? Masayran nila ang tinago sa Dios mao ang pag-ila kang Kristo nga miani sa unod. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Unsa ang atong madawat pinaagi ni Kristo? Atong tan-awon ang verse 3. Diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kaybalo sa Dios. Ang tanang langitnong mga miyembro sa pamilya kinahanglang mangita kang Kristo ug buhaton ang iyang mga pagtulun-an. Tungod niini, ang Dios migamit og mga sambingay sa tanang pagtulun-an sa Biblia. Ang Dios misulti sa mga butang pinaagi sa mga sambingay ug miani sa kalibutan sa tago aron sa pagpangita sa iyang nangawalang mga anak ug sa paggiya kanila ngadto sa gingarian sa langit. Dili ba ang Dios nangita sa iyang mga anak nga tinagsatagsa karong panahon na? Mao nga gitawag nato kini nga panahon ang panahon sa Espiritu Santo. Kanusa nagsugod ang panahon sa Espiritu Santo? Ang kawing igira nga mao ang Israel nakaangkon niini og kagawasan ni adtong 1948. Busa ang buhat sa kaluwasan nagsugod human ni adto. Unya, kinahanglan nga aduna kitay kaalam sa pag-ila kang Kristo nga moabot sa panahon sa Espiritu Santo. Kung dili nato dawaton si Kristo, dili nato masabtan ang mga tinago may tungod sa langit nga gitudlo ni Kristo kanato. Apan, dili ba ang adlaw nga igpapahulay natural kaayo alang kanato tungod kay gitudloan kita sa langitong amahan ug inahan? Ang regulasyon sa pagsaylo ug belo natural kaayo alang kanato. Dili ba natural alang kanato nga magpabunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Apan, lisod kayo alang sa mga tao sa kalibutan. Nganuman, nganong wala man sila mahibalo sa mga tinago may tungod sa paghari sa Dios? Wala sila gitugutan. Gitugutan sa Dios ang maong kaybalo ngadto sa iyang mga katawhan, mao nga sayon kaayo alang kanato ang pagsabot sa mga kamatuoran sa Dios. Apan, lisod kaayo alang sa mga tao sa kalibutan. Sa dihang gipasabot ni Hesus ang bahin sa mana gikan sa langit nga mao ang pan sa kinabuhi, daghang mga tawo ang miingon, kini usa ka lisod nga pagtulun-an, dili nato masabtan ang iyang gisulti. Unya, silang tanan mibiya kang Hesus. Makita nato ang record sa John chapter 6. Karong adlaw, atong ablihan ang atong espiritual nga mga dalunggan ug paminawon pag-ayo ang pulong sa Dios ang tubig sa kinabuhi. Atong tun-an ang may tungod ni Kristo nga mopakita sa panahon sa Espiritu Santo. Atong ablihan ang Revelation chapter 5. Sa chapter 5 verse 1 kini naisulat,
Nakita ko ang usa ka linukot nga basahon diha sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono. Gisulatan kini sa sulod ug sa gawas ug gisilyuhan og 7 ka silyo. Ug nakita ko ang usa ka gamahanang anghel nga nagsinggit. Kinsabay takos nga mutangtang sa mga silyo ug mubukad sa linukot nga basahon. Apan walay bisan kinsa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga makabukad sa linukot nga basahon o makakita sa sulod niini. Naghilak ako pag-ayo kay wala may nakaplagan nga takos sa pagbukad sa basahon ug sa pagtan-aw sa sulod niini. Nakita ni Apostol Juan kini nga pagpadayag. Aron ang katawan sa Dios makadawat og kaluwasan, kinahanglang ipadayag ang kamaturan nga gitago sa Dios diha sa Biblia. Apan, unsay nahitabo sa kamaturan? Gisilyuhan kini aron walay makahibalo. Busa si Apostol Juan mibati og kaguol, naguna-una. Unya, kinsa ang maluwas sa kalibutan? Samtang nagilak si Juan, usa sa mga pangulo miduol og miingon kaniya. Padayon nato sa makausap pa sa verse 3. Aduna ba'y makabukad sa linukot nga basahon? Apan walay bisan kinsa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga makabukad sa linukot nga basahon o makakita sa sulod niini. Verse 4. Nagilak ako pag-ayo kay wala may nakaplagan nga takos sa pagbukad sa basahon ug sa pagtan-aw sa sulod niini. Unya usa sa mga pangulo miingon kanako, ayaw paghilak kay ang leon sa banay ni Juda, ang gamahanang kaliwat ni David, midaog ug makatangtang siya sa 7 ka silyo ug makabukad sa linukot nga basahon. Usa sa mga pangulo mihupay kang Apostol Juan nga ang gamahanang kaliwat ni David lamang ang adunay otoridad sa pagbukad sa pulong sa Dios sa kinabuhi. Unya, kinsa man ang kaliwat ni David? Atong tan-awon kung kinsa ang kaliwat ni David pinaagi sa pagpakli sa Revelation chapter 22. Sa Revelation chapter 22 verse 16 kini sulat. Ako, si Jesus, nagsugo sa akong anghel pagpadayag ni ining mga butanga ngadto sa mga simbahan. Kinsa kuno si Jesus matud niya? Kaliwat ako ni David. Sa Revelation chapter 5 kini nag-ingon ang kaliwat ni David makatangtang siya sa 7 ka silyo ug makabukad sa linukot nga basahon. Busa, kinsa ang kinahanglang muanhi aron sa pagsulbad sa misteryo sa Dios? Si Jesucristo, ang kaliwat ni David, kinahanglang moabot. Sa dihang nakita ni Apostol Juan kini nga pagpadayag, mga 60 ka tuig na ang milabay sukad si Jesus na tawo sa Bethlehem, ug mituman sa iyang pangalagad sa Nazaret, mikayab siya sa langit. Busa, dili kini ang unang pag-anhi ni Jesus. Kini nagrepresentar sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Nan, unsaon nato pag-ila si Jesus nga miani sa ikaduhang higayon? Karong panahon na, adunay daghang mini nga Kristo. Unsaon nato sa pag-ila kanila? Sumala sa John chapter 5 verse 39, dili ba si Jesus nag-ingon, ang kasulatan mismo nagsaksi may tungod kanako. Ang tanang tubag anaa sa Biblia. Kung dili si Kristo moabot sa ikaduhang higayon, ang Biblia dili gayud maablihan ug ang katawhan dili gayud makakaplag sa kamatuoran. Nga mao ang dalan sa pagbalik ngadto sa langit. Masabtan ba nato kini pinaagi sa pagpadayag ni Apostol Juan? Gisaysay sa Dios ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo sa propesiya may tungod kang David. Atong tan-awon ang Ezekiel chapter 34. Atong tan-awon ang Ezekiel chapter 34 verse 4. Wala ninyo liguna ang mga maluyahon. Wala ninyo ayuha ang mga masakiton. Wala ninyo laki-laki ang mga piangon. Wala ninyo dada pagbalik ang mga naisalaag ug wala ninyo pangitaan nga wala. Gilisod-lisod hinuon ninyo sila ug bangis kamo sa inyong pagdumala kanila. Verse 5. Nagkatibulaag sila kay wala may nagbantay kanila. Busa, gipanukob sila sa mga mananap nga ihalas.
Nagkatibulaag ang akong mga karnero diha sa mga bukid ug sa mga bungtod ug sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan apan walay nangita kanila. Sa unsang paagi natuman kini nga senaryo? Sa dihang si Jesus mianhi dinhi sa kalibutan, iyang gipadayag ang ebanghelyo sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan ngadto sa tanang katawhan. Nabanhaw siya gikan sa mga patay ug nagpakita sa atubangan sa iyang mga tinun-an. Sa ika-40 nga adlaw, mikayab siya sa langit gikan sa bungtod sa mga olibo. Human si Jesus mikayab sa langit, ang mga apostoles makugihon nga misangyaw sa ebanghelyo uban sa pagtuo nga bisan ang kamatayon dili makagapos kang Kristo nga adunay paglaom sa langit. Uban sa resolusyon sa paggiya sa katawan ngadto sa gingarian sa langit, sila miadto gikan sa usa ka lungsod ngadto sa usa pa ka lungsod, gipaila-ila ang gingarian sa langit. Sa yanong pagkasulti, sila nagsangyaw. Uban sa nagdilaab nga kasing-kasing, sila nagsangyaw dili lamang sa ilang mga silingan, kundi sa layo usab nga mga rehiyon. Bisan ang mga miyembro sa unang simbahan, makugihong misangyaw sa ebanghelyo. Human sa usa ka gatos ka tuig o duha ka gatos ka tuig ang milabay, ang mga tawo nawad-an sa espiritu sa pagtuo. Unya, sa AD 321, ang adlaw nga igpapahulay giwagtang. Niadtong panahon na, ang Mitraism nga nagtuo sa Diyos adlaw nahimong main religion sa Roma. Sanglit ang Kristyanismo ginapraktis sa daghang mga tao sa Europe ug Asia, ang mga pangulo misulay sa paghiusa sa relihiyosong mga butang ngadto sa politika. Niini nga proseso, pitungha ang pagsimba sa Domingo. Sunod, unsa ang nawala sa AD 325? Ang pagsaylo kay nawagtang. Sama sa gipropesiya sa Ezekiel chapter 34, ang mga karnero sa Dios nagkatibulaag, naglatagaw sa tanang kabukiran. Apan, tungod kay walay magbalantay, ang tanang biniyaan nga mga kalag nahimong biktima ni Satanas. Pagkahuman sa Dark Ages, kinsa ang kinahanglan nga moabot aron masulbad kining tanan nga mga problema. Si Propeta Ezekiel gipropesiya nga kining tanang problema masulbad kung mopakita ang propetikanhong David. Atong tan-awon ang maong senaryo. Atong tan-awon ang chapter 34 verse 6. Nagkatibulaag ang akong mga karnero diha sa mga bukid ug sa mga bungtod ug sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan apan walay nangita kanila. Tungod kay walay nangita sa mga karnero, gipropesiya nga ang Dios moanhi dinhi sa kalibutan diha sa unod. Atong tanaw ng verse 9. Sa verse 9, ang Dios nag-ingon, "Busa kamong mga magbalantay, pamati kamo niining akong pulong. Makigbatok ako sa mga magbalantay, ug paninglan ko kamo sa akong mga karnero, ug dili ko na kamo tugyanan sa pagpakaon sa akong mga karnero." Dili na usab mahitabo nga ang mga magbalantay magpatambok lamang sa ilang kaugalingon. Luwason ko ang akong mga karnero gikan kanila aron dili na sila makakaon paniini. Nag-ingon ang Ginoong Dios, "Ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero, sa mga ang magbalantay sa karnero mangita sa iyang karnerong nawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit diin sila naisalaag usa ni ana kaadlaw nga mangiob." Dinhi, ang adlaw nga mangiob nagpasabot sa katapusang mga adlaw. Sa katapusang mga adlaw, ang Dios mangita sa iyang mga karnero. Verse 13. "Kuhaon ko sila gikan sa kanasuran ug dadon balik sa ilang nasod ug pakanon ko sila diha sa kabukiran sa dapling sa mga tinubdan sa tubig ug sa mga kalungsuran ug kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhaw mga sibsibanan sa kabukiran sa Israel ug manghigda sila didto." Verse 15. "Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero. Buot ipasabot, mahimong unsa siya? Ilang magbalantay. Papahulayon ko sila, ako, ang Ginoong Dios, mao'y nagsulti niini."
Tungod kay walay tinuod nga magbalantay nga moatiman sa mga karnero, gipropesiya sa Dios nga siya mismo muanhi dinhi sa kalibutan diha sa unod ug moatiman sa iyang karnero. 직접 하시겠다는 이와 같은 예언의 말씀을 또 남기셨습니다. Upadayon kita sa verse 23. Sa verse 23 kini naisulat, hatagan ko sila usa ka magbalantay sama sa akong alagad nga kinsa siya, si David magbantay siya kanila. Sa verse 15, ang Dios nag-ingon, ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero. Ug sa verse 23, ang Dios miingon, hatagan ko sila usa ka magbalantay sama sa akong alagad nga si David. Magpadayon kita, magbantay siya kanila ug atimanon niya sila. Verse 24, ug ako ang Ginoo mahimo nga ilang Dios ug ang hari sama sa akong alagad nga si David maoy magbando kanila. Ako ang Ginoo maoy nag-ingon niini. Sumala niini nga verse, ang Dios moabot sa usa ni ana ka adlaw nga mangiog, nga mao sa katapusan nga mga adlaw, ug atimanon niya ang iyang karnero. 어떤 이름으로 이 땅에 오시겠다고 하셨냐 하면 Sa unsang ngalan siya muanhi siya sa ngalan ni David. 이미 Kini nga propesiya gisulat mga 450 ka tuig human namatay si David. 지난 이후에 Nagpasabot ba kini nga mabanhaw si David ug manguna sa katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw? 부활해서 마지막 때 하나님의 백성들을 인도한다는 뜻입니까? Kinsa ang gipasabot dinhi nga David sumala sa libro sa Revelation chapter 22 verse 16. Kini nagpasabot sa ikaduhang pag-anhi nga Kristo. 모든 역사를 이루신다라고 하셨습니다. Ingon nga pamilyar na ka sa Hebrews chapter 9 verse 28, kapila siya mupakita aron sa pagluwas kanila nga nagulat kaniya. Upakita siya sa ikaduhang higayon. Pinaagi niining mga pulunga, masabtan nato nga, kung dili si Kristo muani dinhi sa kalibutan diya sa unod, walay usa nga makaabli sa dalan ngadto sa gingharian sa langit alang sa katawhan. Sumala sa Ezekiel chapter 34 verse 15 ug 24, ang Dios muani dinhi sa kalibutan sa ngalan ni David. Upadayon kita sa chapter 37. Sa chapter 37 verse 24 kini naisulat, maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David, ug usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo. Unsa ilang buhaton? Ug tamdon nila ang akong mga lagda. Nagpasabot ba kini nga mga sugo sa Dios ginatuman sa dili pa mopakita si David? Dili. Uman lamang mopakita si David, ang katawhan sa Dios makatuman sa iyang mga sugo ug mga lagda. Unsay kinahanglang buhaton ni David may tungod sa mga balaod sa kamaturan sa Dios nga nawala ug nalaglag. Kinahanglan niyang ipasig-uli ang mga sugo sa Dios. Sa diha lamang nga iyang mapahiuli ang adlaw nga igpapaulay nga giwagtang ni atong AD 321 ug ang pagsaylo nga giwagtang ni atong AD 325, kita makasunod sa mga sugo ug mga lagda sa Dios, dili ba? Sa wala pa kana, unsang adlaw kita nagasimba? Nagasimba kita sa Domingo. Ang pagsimba ba sa Domingo sugo sa Dios? Dili gayud. Kanusa kita makatuman sa mga sugo ug mga lagda sa Dios? Kinihuman lamang mupakita si David. Kang kinsa mga pagtulunan ang atong nadawat ang mga pagtulunan sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo nga mianhi sa pangalan ni David. Asa kini gisulat? Kung atong basahon gikan sa Micah chapter 4 verse 1, unsay buhaton sa Dios sa umaabot nga mga adlaw? Dili ba nay sulat nga tudloan kita niya sa ipabuhat niya kanato? Sumala sa mga propesiya sa Biblia, sa unsang ngalan moani ang Dios dinhi sa kalibutan. Siya moani sa ngalan ni David, ug siya atong hari hangtod sa kaangturan. Upadayon kita sa verse 25. Sa verse 25 kini naisulat, magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang Jacob nga akong sulugoon ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang mga kaliwatan. May mangulo kanila hangtod sa kahangturan ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon. Hangtod kanos asya maghari hangtod sa kahangturan.
Ang iyang termino sa pag-alaga dili maundang human sa 5 ka tuig. Siya hari hangtod sa kaangturan. 26절입니다. Verse 26. 내가 그들과 Maghimo ako 함께 usa ka 언약을 세워 kasabutan sa pagkigdait uban kanila, kini usa ka unsang matanga sa kasabutan kini, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila ug padaghanon ug gibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kaangturan. Magpuyo ako uban kanila ug ako ilhon nila nga ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Kung wala nagpakita si David, dili gayud kita mahimong katawhan sa Dios. Kini tungod kay wala kita sa Dios o sa Siyon. Tungod kay ang Siyon dili matukod kun dili si David moabot. Unsaon nato pagpuyo sa Siyon? Unsaon nato pagtuman sa mga lagda, regulasyon ug mga balaod sa Dios? Sa wala pa nato madawat ang kamaturan gikan sa langitong amahan ug sa langitong inahan, wala kita mahibalo sa adlaw nga ipapahulay, abi nato nga sakto ang pagsimba sa Domingo. Atong gihunaon na nga kinahanglan sa ulugon nato ang Pasko, naghunaon na nga kini anaa sa Biblia. Kinahanglan anaa kini sa Biblia tungod kay ang tanan nga mga simbahan nagasaulog niini. Apan, walay ingon ni ana sa Biblia. Natingala kayo kita, nagunaw na, giunsa nila pagtuman sa usa ka butang nga dili mga pagtulunan sa Dios. Kagahapon, nadunggan nako ang presentasyon sa atong estudyante sa universidad. Sa dihang ang ubang mga club sa simbahan nagbutang-butang sa atong kamatuoran, ang atong estudyante miingon, kung ang Biblia nagtudlo lamang kanato sa pagtuman sa pagsimba sa Domingo ug sa Pasko, tingali nga mamati kami kanimo. Sa pagkadungog niini, silang tanan ng hawa. Nakahunaw na ako. Ang mga young adult sa Siyon talagsaon kaayo. Sa unsang paagi sila nakabaton og ingon ni ana nga kumpiyansa, kinitungod kay sila nakakaton gikan kang David nga gipropesiya sa Biblia. Dili ba nakakaton usab kita sa mga pagtulunan gikan kang David? Mao nga ang Dios mingon, tumanon ninyo ang akong mga balaod ug mga lagda. Ingon sa naisulat sa verse 27, kadtong wala makadawat sa propetikanhong David, dili mahimong katawhan sa Dios. Ang Dios muhatag og bagong kasabutan ngadto sa nagtuman sa iyang mga balaod ug mga lagda. Ako ilhon nila nga ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Ang Dios tin-aw nga nagpukaw kanato niini nga propesiya. Dili ba ang walay katapusang kasabutan ug ang kasabutan sa pagkigdait nagtumong sa bagong kasabutan? Nan, atong hibaluon kung sa unsang paagi gipropesiya ni Propeta Jeremias bahin sa usa nga magtukod sa bagong kasabutan. Jeremiah chapter 31. Atong ablihan ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon. Kinsa ang nagsulti dinhi? Kini ang Dios nga si Yahweh, ang Dios nga maghimo. Unsay iyang himuon? Bagong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Mga igsuon, isod ba kini sabton? Kung adunay mo ingon, gitukod ko ang bagong kasabutan, kinsa dayon ang atong mailhan? Adunay daghang mga pulong nga pinaagi niini, dali natong mailhan si Kristo. Apan, bisan makakita, dili sila buot makakita. Bisan makadungog, dili sila buot makadungog. Bisan gusto, dili sila buot makasabot. Busa, kinsa ang kinahanglan nga moanhi? Kinahanglan nga moanhi ang Dios. Masabtan lamang nato ang tanan kung moabot ang kaliwat ni David ug magtudlo kanato. Sa niana lamang, ang katawhan sa Dios makakaton, makaamgo, ug makatuman sa mga sugo sa Dios. Sumala sa Jeremiah chapter 31 verse 31, ang Dios mutukod sa bagong kasabutan. Sa panahon sa amahan, gipropesiya sa Dios ang may tungod sa bagong kasabutan. Sa panahon sa anak, kinsa ang nagtukod sa bagong kasabutan. Sumala sa Luke chapter 22 verse 20, unsang gisulti ni Jesus sa dihang iyang gihatag ang pan ug bino sa pagsaylo.
너희를 위하여 붙는 뭐라고요? Kining kupa maong bagong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. 유월절에 대해서 Samtang gisaulog ang pagsaylo, 새 언약 gitukod 세우시고 ni Jesucristo 이와 같은 ang 그 bagong 계획을 kasabutan. 확인해 주셨습니다. Si Jehova sa panahon sa Amahan, si Jesucristo sa panahon sa Anak, ug si Kristo ang sanghong sa panahon sa Espiritu Santo, mitudlo sa iyang mga anak 이 새 sa 언약의 kamaturan 신의 sa bagong 우리 kasabutan. 자녀들에게 전부 온전히 일깨워 주셨습니다. Unsay nahitabo sa bagong kasabutan, giwagtang kini. Sa mga gipropesiya kini diha sa Daniel chapter 7 verse 24 hangtod 25, unsa ang gibuhat sa Yawa ngadto sa gitakda nga mga panahon ug mga balaod, giusab sila ni Satanas. Kinsang moabot sa ingon ka desperado nga sitwasyon. 누가 오셔야 된다고요? Ang Dios mingon, moanhi ako dinhi sa kalibutan ug mahimong ilang magbalantay. Sumala sa propesiya ni Micah chapter 4, ang Dios mopakita sa Siyon sa katapusang mga adlaw ug motudlo kanato sa kamaturan sa bagong kasabutan. Mao nga, mingon ang Dios, maghimo ako og bagong kasabutan. Mga igsuon, hatagan nato og pagtagad ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Kinsa magtukod sa bagong kasabutan? Dili nato malikayan ang mga propesiya. Ang Dios lamang ang makatukod sa bagong kasabutan. Dili kini matukod sa usa ka propeta o usa ka pastor, usa sa mga miyembro sa simbahan nga nagtuon pag-ayo sa Biblia. Bisan to dagag mga thesis ang gisulat sa mga seminaryo sa teolohiya, walay usa kanila ang nag-ingon, kinahanglan natong saulugon ang bagong kasabutan sa pagsaylo. Kay balo ba kamo kung ano? Kinsa makatukod sa bagong kasabutan? Tungod kay gipropesiya na nga ang Dios lamang ang makahimo sa maong buluhaton, walay laing makahimo niini. Ipadayon nato ang verse 31. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bagong kasabutan uban sa katawan sa Israel ug sa Juda. Verse 32. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan ug ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. Ako ang Ginoo may nagsulti niini. Inig-abot niadtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug gisulat ko sa ilang kasing-kasing ug mahimo ako nga kinsa siya alang kanila. Ilang Diyos, ug sila akong katawhan. Atong nabasa ang samang propesiya sa Ezekiel chapter 37. Sa Jeremiah chapter 31, ginapasabot sa Dios ang bagong kasabutan ug miingon sa katawhan nga anaa sa bagong kasabutan. Ako ilon nila nga ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Sa Ezekiel chapter 37, ang Dios miingon nga si David mupakita ug pinaagi kang David ang mga tawo mosunod ug motuman sa mga balaod ug mga lagda sa Dios. Inigabot niya atong adlaw, ang Dios miingon kanila, mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Silang duha nagisgot sa samang propesiya. Kinsa ang nagtudlo kanato sa dalan sa kinabuhing walay katapusan ug nag-abri sa dalan sa kaluwasan ug sa gingharian sa langit pinaagi sa kamaturan sa bagong kasabutan. Unya, kinsa man si Kristo ang sanghong. Siya miani dinhi sa kalibutan sumala sa mga gipamatuod sa Biblia ug sa mga propeta. Siya ang atong Dios. Dili ba si propeta Isaiah nagisgot niini sa Isaiah chapter 25? Inig abot niya atong adlaw ang tanan mo ingon, siya mao, kinsa siya? Ang Dios, nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Dili kini ang panahon sa Amahan o ang panahon sa Anak. Hangtod nga ang kaliwat ni David muani sa kalibutan sa panahon sa Espiritu Santo, ang mga tao dili gayud makakaplag sa kamaturan sa langit ng inahan. Kinsa makatudlo kanato ni ining kamaturan? Sumala sa mga propesiya sa Isaiah ug Genesis chapter 3, ang Dios nga Amahan kinahanglang mutudlo ni ini nga kamaturan ngadto sa iyang mga anak. Gihatag pagani niya kanato ang iyang sinulat kung ang iyang mga anak wala makasabot sa Biblia.
엘리사는 Si Eliseo misunod kang Elias. Si Josue misunod kang 모세를 Moises. 따르고 Si Pedro misunod kang Jesus. 예수님을 따르고 Ug ako misunod kang inahan. 아버지가 Ang langitong amahan nagpamatuod nini sa iyang kaugalingong sinulat. 시켜놓고 가셨습니다. Apan, ang mga tao nagsultig pandaot ng mga pulong bahin sa Dios inahan. Apan, kinahanglan natong sundon ang mga pagtulunan sa amahan. 저도 Kitang tanan gusto nga makaadto sa gingharian sa langit. Dili ba kini ang hinungdan nga dili kita muhunong sa paglakaw padulong sa langit bisan kung adunay mga kalisdanan? Kini tungod kay mao kini ang dalan sa kamatuoran. Kinahanglan nga dili gayud kita muhunong niini nga dalan tungod kay kini ang dalan paingon sa langit nga gibuhat sa Dios. Nagalaom nga ang tanang miyembro magpabiling hugot sa pagtuo sa mga pagtulunan sa langitong amahan, ang kamaturan sa bagong kasabutan ug sa langitong inahan, ang realidad sa bagong kasabutan hangtod nga kita mosulod sa langit. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.